guys, good morning. Amo tabok ta guys. Tabok ta aning maong suba guys. So makita. Lam tingali oh. No, mani. Jesus, gino nabasa gyud ho ang lobat. Nakatabok ko guys dito ko sa may baba sa suba. To dito nga mga labasero guys, gahuwat to ato makita. Ito na sa mga mananagat nga to sa laod guys. Mga jagkagay. Totoo na ni sila gahuwat sa mga mananagat guys, kay duha ra may nanagat na mo ani si Alex o si Aladdin. Usat sa pukuan ni magahulat-hulat guys sa resulta sa ilang nakuha nga isda. Atong tanawon guys, puhon og mudunggo na sila. Wala yung nakalaod guys, kay buntag naman sila nang gikan. Ang bahaw nila ni guys maoy gi laod. Kay taod-taod na ni guys, mga tuong adlaw tingali ni nga bahaw, mo nang naanugon man sila ila yung gilawd ang maong palangri guys, kay yaot laman og do na puy makuha. Mao lagi arang inita gawlat mi aning daplin guys. Kauban sa mga labasiro. Aba dai lubukwat. Nuwas rato, nanuwas. Ha? Harita aripin kay mura mag diara mo gud diraglaw. Dapat unta adto na mo ito ka Victoria tungod. Dapat na mo ka Victoria tungod kay kaalanganin man dari magpadagag pambot na. Wow! Siyamin. Kisa man ang isda pin nga ilang lugas? More taon pod na. Taon pod. Ning kamot pod in taon pug makaisda. Sa India? Amo ba? Kila? Minus jug adlaw po di ay no. Si Alex man. Gadungan man sila. Ano man kita? Tapos laod di ay. Murag na mao jud guys.
murag ng awan. Ka resulta pa ni guys sa low pressure. Dili mo kay hinumputan tong bawod. Pero liyok-liyok lang dagat guys, medyo awan yun. Ana si Alex guys, atong makita ah. Hanap pa kayo ang maong sakyanan guys. Pero si Alex yun siya. Atong makita guys. Udto na dyan naman po ni guys, medyo putas na. Pero kay ginaguwat lagi ta nila guys, mao nang ato yung pabuto na mo sa isda di makuha ni Alex. Tuwa ka adlaw jud guys, wa may kapanagat. Mga pa jud pag ugsod nila guys sa ilang mga bahaw nga mga isda. Isang container oh. Isang container. Wow! Isa ko na Lex? Lots. Uno midya ko dako as dugso oy, dugso ba ito nga nana? Ha? Atay usare gikuha ni mo Lex? Sakay ko eh. Uno midya to? Dus midya. Uy dako as isda no. Kaluyan si Alex. Mana wa ka magbalik ka gagmay? Isuwa na? Dugso mo ikuha ni Alex. Kaluyan, nagyang bahaw. Pa siguro na yung bahawan? Why siguro na yung bahaw? Ay, what happened? What happened, Lex? Uy, inisakay na si mama. Abot nami guys. Dunggo nami. Pag hinay vloggers kay masigma usmod. Ha? Usara ka buok? Dili, dugso. Dus midya god. Dus midya. Oh. Dos midya ang yang dugso kriyas Ginoo lagi. Wa ibalik ya gagmay.